Sadrak misa Abednego nga gisugbag kalayo, mao na nga atong bangunon usab. Busa, umaabot ang Penedagtrisi. Tingali lahi-lahi ang sit-up sa Daniel 3. Apan igsoon ang isyo sa Daniel 3 ang pagsimba sa Diyos. O ang isyo sa Penedagtrisi ang pagsimba sa marka sa mananap nga mapintas. Busa ang isyo nining duha mao kinsay atong simbahon. Apan alam ka nato nga mo'y moderno nga Sadrak Meshach Abednego ang maglalalang raga Diyos morgi atong simbahon. Ang pagsimba dili kini limitado sa pagyukbo, dili limitado kini sa padaghalad ngadto sa altar. Apan ang pagsimba diha mao ang isyu mo ang loyalty, ang imong pagka mainunungon. Ang Diyos dili lamang siya maglalalang. Apan iyang gipadala ang bugtong anak og namatay alang kanato. Kinilang nga katarungan. Maglalalang og manluluwas kanalang nga katarungan. Igo na nga wanila na itong simbahon ang Diyos ra yun. Busa mga kaigsunan ang nagian sa mga Kristohanon sa unang panahon. Sa Bagong Testament, makatabang kini nato kay mao po day precursors sa umaabot nga paghitabo sa atong kapanahunan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sa bago pang natawo ang Christianity, ang mga Hudyo, grabe nga kasuko batok sa mga Kristohan. Kaya lang kanila, medyo nabalaka na sila kaya daghan ng nahimong Kristiyan. Delikado na, mahurutaan ng Kristiyano. Madaot ang Judaism. Usapay nagian sa mga Christians. Di lang kay Hudyo mo ay nagluto sa mga Christians. Ang pagan Rome, gipangluto susab ang mga Christian. So mga kaigsuonan, giatake ang mga sumusunod ni Hesus. Ang mga sumusunod ni Hesus, mga kaigsuonan, gipersecute. O kining panghitabo sa bagong tugon, mga kaigsuonan, nga giluto sa mga Hudyo, o panghitabo sa mga Christians, nga giluto sa mga pagano, precursor kini mga kaigsuonan. Naguna ni panghitabo nga nagatudlo, nga dunay umaabot usab nga panghitabo nga atong pabuton. Nagay mo si Ellen White, ang ubang mga tao may atake sa sumusunod ni Hesus. Sila kaniadto mga sumusunod sa mga Diyos-Diyos. Busa kini nga mga tao nagkasabot sila nga kung mudawat ang mga tao sa maayong balita may itong ni Hesus, wa na musimba sa ilang mga templo. Kisa pa musimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Ay ilang mga altar gipatindog, wala na. Ganuman, nakabig busa, igsoon ang mga pagano nagdumot sa mga Christians kay mahurot. Pagkakumberter, o niya magunsa naman lang ilang mga templo sab. Moinong da mga kaigsunan nga ilang gilaglag ang mga Christians. Ellen G. White, The Great Controversy, page 39. Matutay son sa bagong tugon. Ang buhat do si Ono di City, si Hari Herod Agrippa, patay si James, mga kaigsunan. Siya mo'y nagpapatay. O niya si Pedro, gibilang mo na, isunuray na pod. Isunuray na pod. Ang mga Christian section gipamatay na. Nabilanggo na si Pedro. Panigso ni adtong tungang gabi. Mi adtong manulunda. Naguba ang gate. O gate mo si Pedro hawa diri, gawas diri. Iba na mo gasan ni Dagan si Pedro Igsoon. Dito siya ni Dagan sa mga Christians nga nag-ampo nga unta luwason si Pedro.
Apan igsoon pagsulod ni Pedro, dito ni adto mga group of Christians nga nagampo nga si Pedro luwason, pagsulod nila di sila magkatuo nga si Pedro. Tanaw ra igsoon. Grabe nang inampuay o niya pag gitubag ang pag-ampo di makatuo. Talanaw no sab niya to. Bosa mga Christian sa bagong tugon, ang uban giluwas na paminaw mo igsoon ha. Ang mga Christian sa unang panahon, ang uban giluwas. Wala mamatay. Apan ang uban, gipamatay. Kaya wala madugay, si Pedro gipatay usab. O kini mahitabo usab sa katapos sa mga adlaw. Ang uban kanato, makaikyas kamatayon panahon sa persecution. Pero naayuban kanato nga mga matay usab. Dili buti pasabot nga ang nangamatay way kaluwasan, dili. Mag-andam lang ta, kay naayuban nato itugyan, naapoy ang uban kanato pagaluwason. Mao man nahitabo ba sa unang panahon? So mga kaigsunan, paglabay sa mga panahon, linibo na ka mga tuig, ang mga tao gilay na. Nagduha-duha na sila. Tinuod ka kining gitawag sandilo? Nga may implementar ni Stibok Kalibutan, tinuod ka ni? Tinuod ka nga ngadlong papawlay, sintro kini sa isyu sa panahon sa katapusan nga mga kapanahunan. So, nagduda na ang mga tao. Bisan ka na to, ang uban nagduda na. Panang libros pinadayag klaro kaayo. Nga sa katapusan nga kapanahunan, moabot kita di anang panahon na sa Pentecost. Nga kita ang magpili. Ang Diyos ba mo ay atong simbahon? O ang Diyos ba sa mananap ng mapintas? Kita na, moabot ang panahon nga kita na may pili. Uwan natin maaduan. O ang final issue sa pinadayag mo, ang atong pagka-mainunungon. Musimba ta Diyos, kinsa man atong giunungan. Dili ta musimba sa Diyos, kinsa man ang atong giunungan. Kaya ang pinadagtrisig soon, ang ilang Diyos mao, ang marka sa manap nga mapintas, maong adlaw nga Domingo. Once nga diha ni anang adlaw ang musimba, ang atong loyalty tuwa sa mananap nga mapintas, nga maong leader sa apostasya nga simbahan. Once igsoon nga musimba ta sa adlaw papawlay, di ta musimba sa adlaw Domingo, mga kaigsunan, ang atong loyalty tuwa sa maglalalang igsoon. Mga di ta matingala, ngano nga atong gisulti, nga ang adlaw papawlay mo issue sa katapusang maadlaw. Ngano man, kang adlaw papawlay og ang pagsimba, di nimo na mabulag. Nagsimba ka sa matod nga Dios, apan unsa man ang adlaw nga igsisimba sa matod nga Dios, adlaw papawlay ay kapito kadlaw. Musimba ka igsuon sa lahi nga adlaw. Ang imong gisimba di na maglalalang. So igsuon, di mo matingala ngano ang adlaw papawlay nga kapito na apil sa pagkasentro sa isyu sa persecution, kay di magbulag ang worship o ang Sabat. Kaya issues katapusan mo, kinsa ang imong simbahon, marka sa manap nga mapintas o ang Diyos nga matuod. Di ni mong mabulag ang igpapahulay. Mao nga sa Mateo 12, 9-14, tanaway sa na. Sige ni Jesus nang ayong masakiton sa adlaw papahulay. Kay gusto sa Diyos koreksyonan ang praktis sa mga Hudiyo. Nga dunay mga butang nga atong mabuhat sa adlaw papahulay, labi na sa mga emerhensya. Giayo ang masakiton. Niyana igsoon lamang, grabe nga kasukos mga Hudiyo. Nga naman, kaya ang mga Hudiyo, doon ay ilang kaugalingon nga mga ordinansa nga bisag himatyon ka, di gyu ka tambalan, kay naatol sa adlaw papa, maghulat ka sa sundown. O sige mo sa mga Hudiyo, ilang patyon, tanaw iso. Ang isyo sa man, the keeping of the Sabbath.
Ang isyu sa mga Hudiyo mo, gilapas ni Ginisus ang adlaw papawlay. Muna ilang isyu, apan dili na tinud nga gilapas. Ilang gipatay, ilang tuyo, gusto nilang patyon si Ginisus. Ang isyu sa man, adlaw papawlay. Giayo na sab ni Ginisus. Ha? Ang tao nga nagbalatian sa adlaw papawlay, ano sab? Juan 5:1-16, maulang gyapon. Patyon gyapon nila kay gilapas ang adlaw papawlay. So kung atong i-transpose mga kaigsunan, kining dili mao nga igpapahulay, ang sugo ni mao, ang di mo simba nining dili mao nga adlaw igpapahulay, kamatayon usab. Kay sama ni ining mga Hudiyo, wrong ang ilang application sa adlaw igpapahulay. Nga gidili ang pagtambal sa adlaw sa masakito sa adlaw igpapahulay. So, unsa man, gusto nilang patyon. So, bisan kinsa nga mulapas na ning mini nga igpapahulay, kamatayon mo ipaingnan, mga kaigsunan. Busa sa katapusan ng mga kapanahonan, sa Pentecost, ang Domingo, nga binuhat og taong nga mini nga igpapahulay, mao niya makapahagit sa mga leaders nini nga pundok kung imong lapason kining mong adlaw nga ilang igsisimba. Og ang mga salin nga pundok sa mga katawhan. Nga ikaw ako sakop ni nga pundok. Ang atong dili pagsimba ni ining adlaw nga Domingo, mao niyang makapasuko sa mga leaders nini nga pundok o unya decree sa kamatayon, batok sa mga naglapas sa adlaw Domingo. Kini nga panghitabo, mga kaigsunan. Mo na magingon, naglapas ka mo sa among adlaw igpapahulay. So karon di na nato lisod sabton, nganong nga adlaw igpapahulay nga ikapito, maapil sa sentro sa isyu, kay ako balikon, ang igpapahulay o ang pagsimba dili magbulag. Ang atong pagpili, atong kaugalingon. Ang Diyos ba nga naglalang sa kalibutan nga gisimba nato sa adlaw papahulay? O ang laing adlaw nga gimugna sa tao nga kasuguan? Ang pagpili ato, mga kaigsoon. Karon iso mo ato ta ka sunod na Ledger White. Sa tanang mga katuigan, ang Diyos nagabuhat kauban sa mga manulunda sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Ang mga manlunda, importante ang bahin sa pagbuhat alang sa mga katawan sa Diyos. Mga manlunda, nagabisti sa bisti, nga nagasidlak. Mga manlunda, nga nagalakaw kauban sa mga tao. Mga manlunda, nga nagpakita sama sa tao, ngadto sa mga katawan sa Diyos. Ang mga manlunda, kapuyon, mupahulay, ni pahulay ilalom sa landong sa oak tree. Asa man yung sugilanon, mo ni tabo kang Abraham. Dito sa Mamre. Giimbitar katong tuloy igsoon ka mga tao. Sa tanong ni Abraham tao, pero di ay manulunda ang duha, ang usa si Ginisus. Gikapoy. Nga naman, nagministeryo siya sa mga katawan. Ni pahulay sila. Ilalom sa kahoy. Unya, midawat sila sa pag-abiabi ni Abraham. Pahuway sa mo. Magluto kog nating nga baka pangaon sa mo. Nangaon, igsoon. Unya, ang manlunda may usag giya sa mga magbabiyahi. Ang manlunda mga kaigsoon sa ilang kaugling kamot mo usab ang nagdalas kalayo sa altar. Sila ang manlunda moable sa bilangguan. Pagtabang sa mga nabilanggo ng mga sulugoon sa atong Ginoo aron makaikyas. Ang mga manlunda nga nagabisti sa igugubat. Danaog sa yuta. Giligid ang bato sa lubnganan. O gunya si Ginisus ni bakod.
Ang manlulunda nga nagpakita nga sama sa tao, maapil usab sa mga katiguman meeting sa balaan ng mga tao. Ang mga manlulunda mobisita usab sa mga dapit. Di na mga tao na dito. Kaya ang duha ka manlulunda nga dito kang Abraham, mo iniadto sa Sodom ug Gomora. Samtang si Jesus mo nakigistorya kang Abraham. Great Controversy, page 631. Nga nung gisulti ni Ellen White. Kay kung naas kalisdanan ng mga tao, ipadala kini sila nga mga manlunda. Pag-ablis bilangguan, pagtakom sa baba sa leon, paghimo nga kalayo nga nagdilam, dili makasunog. Karon igsumo ato na tagsumada. Synopsis of the lesson. Ang mga panghitabo sa libro ni Daniel, mga nag-una kini nga panghitabo nga nagatudlo sa katapusan nga kapanahunan, labi na sa Pentecost. So ang kalisdanan, mga kasakit sa mga katawan sa Diyos, nga nagyan sa libro sa Daniel, maumaro nga makasakit sa umaabot sa Pentecost. Unsa man ang atong practical application? Dili nato i-focus mga kaigsunan. Ngayon, agoy mo, abutay na gyud kini nga kapal. Di nato i-focus ang nagdilaab nga kalayo sa Daniel 3. Dili. I-focus nato ni adtong ikaupat nga may uban dito sa kalayo nga nagdilaab. Nga ingon si Nebuchadnezzar, kining ikaupat, sama sa anak sa Diyos. Si Kristo siya nakig-uban dito sa hudno sa kalayo. Di ato mo focus dili sa kalayo, dili kung dili kato di kuyog ni Shadrach, Meshach, Abednego dito sa kalayo. Di ato mo focus. Dili ta mo focus sa mga bilangguan, mga kaigsunan. Mo focus ta sa manulunda nga naguba sa pultahan sa bilangguan o nagpagkiikyas kang Pedro. Kaya kung mo-focus tag bilangguan, mo-focus tag nagdirab sa kalayo, igsoon mga matay ta sa kahadlok. Atong ipreparar ang atong kaugalingon. Nga naay panahon mga kaigsunan, nga luwason ang tao pinaging milagro, apanapoy panahon, nga itugot po ng mga matay. So igsoon, handa mo na to itong kaugalingon. Ang uban ka na to, milagro, luwason sa Ginoo. Apanay uban, tayo uban. Nga nangamate usab sa persecution. Ang ato lang mga kaigsunan mo, patay buhi. Ang paglaom nato, diha ni Kristo. Patay o buhi, gunit as pag-alagad, diha ta ni Kristo, mga kaigsunan. Magabot as pagtapos. Salamat to Diyos sa imong pasidaan. Nga dahay kining panghitabo sa daang tugon o sa bagong tugon. Nagatudo lamang kini sa dakong hitabo sa Pentecost. Nga kini nga panghitabo alang kini sa katapusan nga kapanahonan. O Diyos, ang among desisyon maurlag yun. Mamatay man kami, alang ni Kristo. Mabuhi man kami, alang ni Kristo. Salamat nga ikaw naghahatag ka na mo sa Espiritu sa kaisog dilikat sa katalaw. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.